Sa nindot ka baton kaya, pre, no? Nindot. Kwento na lang kaya ko, pre. Mawala Mas to lahi maayo na, pre. Nya, Tapos nagpaabot nila. Tama yun yung mga tama yun na. Sugot mo. Magkwento ko. Sige, sige. Sige, sundin na, Sige. pre. Eh, alag Ka na. Maminaw mi. Anda, ang pud mi maminaw. Tanan ako. Ha? Sugdan na. Naunya. Kwento na to karon. Tulo ka mag lolo. Ah, Tapos ganin sila glabay. Unang lolo, kita mo nang banog na naglupad sa taas. Ako nang labayon. Grabe po. Tigo na kuna. Kung mahagbong, punitan ninyo. Ang lolo. Kanang banog. Maigo na nimo. Imposible. Kahabog na. Tapos, hayag kinag mga mata. Makita na ang bato. Labayon nimo na siya. Makita na niya. Di man mo to sa kuha. Kusog kay kumlabay. Ah, kusog makakamulabay. Kanya sige dagang istorya. Labayan na na. Da. Sino? Wah! Ano yan? Aigo! Anang do kalulok. Ah! Yawa din mo. Suga ng ding labay eh. Siya, ah, ako pa. Titiguang na ni. Usgan pagyapon ni. Tubag ko tong isa ka atong kaduang lolo. Wala na imong kaya, pre. Wala na na sa kuha. Kita mo ng airplane. Tubag ko tong duha. Oh, kita. Buwang na may, pero hayag pa rin mga mata. Ay, kumpiyansa sa mua. Tinaw pa rin mga mata. Ako nang labayon. Guna ko na. Sus, nalapod na. Sulay. Ayan niya, break. Bato. Bahay niya. Labay niya. Igo. Hagbong. Butong airplane. Nahanap ang bakalulok. Ah, grabe ba yun? Palakpak. Palakpak ang bakalulok. Naunya. Tapos, di magpalupig ang ikatulo. Ah. Woo! Tawa siya. Kana raman di ay ang inyong makaya. Kahinay po di din yung mga labay. Ay. Ako, kita mo ng bulan. Ako nang labayon. Imong labayon? Pasabog po na sa airplane. Kaya lang ako na. Ako nang mahingon. Kung ako nang maigo. Di siya magpalupigo. Siya lagi. Tanawan ninyo. Apoy niyo eh. Ang niya manggingon, mawa, kanang mawahing. Grabe na po. Wala man. Kataong dulo ha. Kapuri to, hindi na nimo ko ba? Hinay makita mo labay. Ah, doon na. Labay na po siya. Tawa lang ninyo. Labay na po siya. Kaduha. Para gyapon. Di katulo. Labay niya. Di kalit. Ngit. Galit lang kita panganod. Galit ngit-ngit sa panganod. Ukab. Mukha pa panganod. Panili ang Ginoo. Grabe po, no? Kinsa man ang sigig panglabay diha. Ang duha ka lulo. Tinudo ay. Tinudo ay siya. Tulo na itong pingilang kwan. Atong katulong lulo. Kini siya, kini siya. Kabalo mo nagpahuway ang tao diri. Sige mo pamato dira. Kuya ko ng duha ka lulo ba eh. Awa din mo itong labay no. Igo man ang Ginoo. Wahing good. Ay, naging magkumpiyansa sa kuha. Mas kusog kong labay sa inyo ha. Di man ka. Ginoo. Palikli na ako. Akong gilabay ba to? Yan ako kusog mo labay. Ah. Bulding bulong ka lolo. Savage!